Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Anino sa kagahapon. Dili ko ni mo! Gusto ko ako Nanay Jenny! Dili ko ni mo! Aray! Amy! Buhi ang kabot sa bata! Ay! Nay! Paliyogan ako sa bata, Nay! Anak, sorry. Uwan ako tayo, Sa imong gibuhat, mas musamot nga malayo ang pagbati sa bata nimo. Uwan ako tayo, Nasayod kayo nga sukad. Uwa ko makadapat sa bata. Nakalitan ako, Dave. Nadako sa kainit sa kung sa selos nga akong gibati. Sorry, pero mabasol ba ko nimo? Dili ko gusto manukmat. Pero sa diyan mibalik ka. May bisan gamay ka ba nga istorya nga nabati gikan ako? Wa, di ba? Gidawat ikaw way pagladuha. Sa way pagpangutana. Oo, tinuod na. Pero ang pangutana, nadawat pa yun ko nimo, Dave. O gipadayo na lang ko nimo ining imong panimay. Kay sukat sa pagbiya ni Jenny, mibiya ka na usab na ko, Dave. Ang imong presensya na lang ang naa. Pero ang imong hunahuna o kasing-kasing, miuban niya. Nakasako, nahibaw ko. Pero hindi kamot ko makapamawi. Pero usaon ko kada sa pagbuhat kung sa akong pagpaduol ni mo, hinay-hinay ka usab ka nagpalayo. Mahal pa ba ko ni mo, Dave? Mahal. Mahal? Umikupot ka lang gihapon sa atong kagahapon. Amy. Kay kun mahal ko nimo, gusto ko ka nang mapati pag-usap, Dave! Anak, Nay. Nay. nag-inuman ka. Pampaduka lang, Nay. Para paduka, o may lawom kang gihuna-huna. Ambot. Wa ko makasabot, Nay. Tingulog sa natunga ang akong hunahuna o pagbati karong panahon. Sa pagbalik ni Amy, o sa pagbiya ni Jenny. Parehas. Naigo ko sa istorya ni Amy kaganina, Nay. Gusto siya. Dili makatarungano ng akong gibuhat nga niya. Gidawat na ako siya pagbalik pero wa din hiuban niya ang akong nahuna. To ni Jenny. Pero natural lang nga mabalaka ko ni Jenny. Dili ba, Nay? Mga bata pa lang may suod na kami duha. O usa pa. Taod-taod sa mga ikauban ako siya din sa bahay. Naanad ako sa iyang presensya. Nagpangita ko niya kay Kay ngano, kay gimingaw ko sa among kasuod. Uban ni Jenny, Nay, napagawas na ako ang natural nga ako. Dili ko pinahalag na magkinto. Kang Jenny, Nay, dili ko madlok na masayop. Mubati ang akong itsura o sa bisan unsa. Kay naibaw ko nga dawat ko niya. Kay suod may malagigala. Pero kang Amy, anak, nganong dili man mo pangutan-on pag-usap ang imong kaugalingon?
Mahal mo pa bagit si Amy? O buot ka lang matuman ang mong pangandoy nga usa ka tibok pamilya. Usa ka pamilya nga wa ko ikahatag ni mo, anak. Babe, dili pa uwahi ang tanan. Husto ka, Nay. Dili pa uwahi ang tanan. Dugay kong kipaabot nga higayon, Nay. Ang mahibalik si Amy. Usa, dili ko usikan kining maong kahigayonan. Nga matibuok pag-usab ang among pamilya. Dave. Niya katungod sa akong door. Ay, dili di ay. Imo di ay. Imo lang gipagamit nako. Huwag mo usab nga. Dili lang nga akong unit ang imong gamiton. Lakip na sab ko. You can use and abuse. Hala ha? Kaluoy sa imong kagwapo nya gamito na ta ka. Dili ko user nga pagkahigala no. Ouch! Ah, higala. Ay, mag-anad-anad na ba ko sa maong termino? Higala? Kay diha rin gigukutob ni mo. Josh, Sige na, sige na. I know. Baby steps. Hinay-hinay lang. Ug makaton ka raon niya sa pagmahalusab na ako. di ba matod nimo friendly date rin yung gibuhat nato ron? Unsa man ni? Gani. Lamasin lang. Maka 3 points pa di ay. Puyo na oy. Musod ako kay nagduka nako. Takdan akong sakit sa baboy ini. Dukaon human og kaon. Ikaw manggod, gibusog ko nimo maayo. Di ka lang unya sa pagkaon mabusog. Kung sugton ko nimo. Lakip na sa kong pagmahal. Ew. Musod ako oy. Good night. Tingalig. Magpapikpik ka na ako. Hilom. Lahi kag tuyo. Dili ra ang pikpik. Sige na. Bugawon ta ka sa kaugalingon nimong kondo. Fine. Pero ay kalimot ugma, misaan ka. Ihatag di mo na ko ang tibuok nimong adlaw. Sa dili ka pa musugod sa imong bag-ong trabaho. Yes, sir. Good night. Good night, Jen. I'm glad. Nakita talagang malikpayon pag-usap. Thank you. Amping sa pag-drive. Mali pa yun? Kiampo na ko nga moabot na kanang higayon ha. Ang tinuod na kalipay. Kaysa pagkakaroon, pulos pagpakaroon ingnon lang kini Josh. Gikumpensir ko pa nga akong kaugalingon na mahimo gihapon ko mong malipayon. Bisan wa na si Dave, uban ako. Ya. Dave, sorry. Sorry nga dugay ko nakamata. Nakaliko ka naman lagi. Mulakaw kag sayo. Kadit lang yung magdali ko og luto. Humana. Ha? Humana? Humana. Sa'yo ko mibangon aron maghikay. Aron makakauntag sa'yo sa di patamugikan pa sa syudad. Ha? Di ba ganahan man ka nga mulaag sa syudad? Mga dali na. Bangon na. Bukawon sa nako si Inday. Nagmata na mas nanay. May mong magdungan na lang mo sa pagkaligo. Tabangan ti ka nga maduol pagbalik. Di Inday Ilin. Ga. Ano naman na? Kasi iyo pas buntag. Mihila ka na. Kanindot sa akong kabuntagon. Gisukat ko ni mo kalipay. Salamat ga. Alang mo, Amy. Alang sa tong pamilya. Tiyo, ato na mi. Wala. Tiguang na tiyo. Hindi na makasuga ko ng lag-lag. Ay, pisa naman ako.
Kung wa ko ninyo pugsa, di sa kumuuban ron. Kay kapoy kay biyahe. Kay nanay ba ya? Ayaw pahalata, nay. Natiguang na ka. Na, tiguang naman sa bitaw ko. Hindi pa gani. Pero gwapa gihapon. Inda Elaine. Asa ka una gustong adto sa duwaanan? Katugad na slide o daghang mga bula? Unya na daghang mga bata usab nga nagduwa? O ganahan kang mag-shopping una ta? Kay mamalitag mga bag-o nimo si Nina og mga duwaan. Naglisod ning bata aghuna-huna kun unsay unahon ay. Alibi, alibi. Ayaw, nanay! Ayaw, mama. Okay, good ani na lang. Mga uno na ta sa paborito nimo. Kad anan inig abot ta to sa mall. Ug unya, mag-shopping ta sa dili ka pa magduwa. Okay ra? Oh, Okay, sige. Kana ang una na to buhaton. Tatay no. Uba? Ay, lagod lang gabi. Dali, be. Sanding na ko ulit. Basin og magduka ka pa. Sa'yo para ba kay kang gipukaw ni tatay nimo. Dali. wa naman ko duka Kay tiguang na ng bata, Kanang tatay. Hmm? Uban na to nanay unya. Kita ka nanay Jenny unya tatay. Ha? Kanaan ako kita nanay. Mingaw naman ko nanay Jenny nako. Duwa mi slide nanay tataya. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!